Wala na ang trough o ang extension sa daotang panahon nga nakaapekto sa bisan asang dapit sa nasud. Apan may kahigayunan gihapong uwanon ang ubang dapit. Tungod kini sa localized thunderstorms ug northeasterly surface wind flow. Ang northeasterly surface wind flow mao ang hangin nga gikan sa amihanang sidlakan nga nagdala sa init ug bugnaw nga hangin nga magdala usab sa hinay nga uwan sa mga dapit nga apektado niini. Padayon gihapong gibantayan sa pag-asa ang opisyal nga pagsud na sa hanging amihan. Ug subay sa data sa Metro Weather, aduna gihapoy kahigayunan nga uwanon ang ubang dapit sa Central ug Eastern Visayas. Lakip na ang ubang bahin sa Cebu, Bohol, Leyte ug ang ubang lugar sa Samar provinces. Ang ubang dapit sa nasud sama sa Luzon ug Mindanao angayan usab nga mangandam sa posibleng pag-uwan-uwan. Masin natin usab ang kusog nga pag-uwan-uwan sa ubang dapit, busa mas maayong mangandam alang sa hulga sa pagbaha ug pagdahili sa yuta.